Sa lungsod sa Batuan, silingang lalawigan sa Bohol, gisaulog usab sa mga lungsuranon ang kapistahan halad alang kang Senior Santo Niño. Si Mark Reggie Abilla sa report. Sa bisan asang suok sa nasod, mabatyagan ang diwa sa kapistahan sa Batang Jesus. Usa niini ang lungsod sa Batuan nga misaulog usab sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ang Gimbawan Festival gisaulog sa taga-lungsod sa Batuan matag katapusang Domingo sa Enero isip pahinungod sa Balaang Bata. Ang Gimbawan gikuha gikan sa tradisyonal o kinaraan nga tambol nga gitawag nga gimbaw nga mo'y gigamit sa pagtahod sa Santo Niño de Praga. Una kining gisaulog niadtong tuig 1986. Karong tuiga, napuglima ka mga barangay ang misalmot sa street dancing o upat usab katunghaan ang mipakita sa mabuluko nila mga props o costumes, creativity o choreography. Gipakita usab sa kaantigo sa pagsayaw sa sinuog ang Festival Queen. Last Sunday of the month bitaw sa January mo na siya tibarihan jud nga mag-celebrate ang Gimbawan, so ang mga tao magkahinumdom sila nga oy oh, magpasalamat sila, moadto sila sa shrine para magsimba. Ang Gimbawan Festival usa-usab ka higayunan nga mapabilin ang tradisyon ug kultura sa lungsod ug sa sasamang higayon maumol ang katakos sa kabataan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.